Sa Ebanghilyo karon gihulagway sa mga pagbasa sa Ebanghilyo o sa unang pagbasa ang gitawag og dugukan sa kaminyoon. The heart, the heart and the nucleus of Christian marriage. Tungod ni ini, dili mahimong buwagon sa tao, ang gihiusa sa Dios. Gitataw sa tong Ginoong Kristo nga bisan ug unsaon ang diborsyo dili gyud madawat sa Kristohanon nga pagtulunan. Mga igsuon kasagaran nato nin, dinhinga dinhi nga nanimba, kasagaran dinhinga nga nanimba ni Adin karon, mga minyo. No, 80% tingali mga minyo. Unya kay bao mo, kay bao mong tanan bana og asawa sa kalisod sa kinabuhing minyo. Naa una sa tanan ang kabugat sa inyong mga gipangpasaan. Ikaduha, naa ang misyon o obligasyon pag matuto, pag atiman o mga anak. Usahay mga apo na gani. Hanukan patag-apo ikatulo na kanunay ang tentasyon sa usakadangog dangog o danglog nga kalibutan. Susno? Taghan o di maihap o ang kalisdanan sa kinabuhi ng minyo. Apan, ang kinabuhi ng minyo o sa kanindot nga bukasyon sa tao. Nga nung nindot man, kaysa mga pagbasa karon labi na sa Ibanghilyo, gitataw sa ato ginong Iso Kristo nga tungod sa kaminyoon ang lalaki mobiya sa iyang amahan o ginahan, mutipon sa iyang asawa, o silang doha mahimong usa. Wa mo yun ang ginong Kristo, o silang duha mahimong tulo. Kaya na ay pakapin. The beauty of Christian marriage. Mo akamudin he? Ganini yadine he karon ng mga minyo, on mo sa ginoo kinabuhi saan sa kinabuhiin pili on, ung siya kalit, pili ak yun niyo amang a ang kinabuhi ng minyo, piskay nang kinabuhi ah. Namamalang giingon no sa naigiingon niya, if you marry. A generous person, every day is Christmas Day. Kung makasawakon kang kang bakabanakag mangihatagon, mura kakada Pasko. Kanunay kang dadan o regalo. kanunay kang dadan o gasa. If you marry a romantic person, every day is Valentine's Day. Kanunay mankankarinuhan, kanunay kang sabakon. Kanunay kang gakson, magbaylo, mogluwa, makadlawon. Unya himay-himayan ka, magkaon ka, kuhaag bukog ang imong tilapia, imong bangos, piskay ka ayo, Valentine's Day every day. If you marry an immature person, every day is Children's Day. Kaya makaasawa kagway buot, makabana kagway buot, murag Children's Day kanunay kanunay ka magbinata. Pero if you don't marry at all, every day is Independence Day. Mabuhi ang mga lagas, no? Independence Day, ta kanunay, kay man mo magminyo. But married life is always beautiful. Unsa man day naa sa kaminyoon, nga ano man nga, hindi man gumusugot ang ginong Heso Kristo nga buwagon sa tao ang hiusa sa Dios. Unya sa Ebanghilyo, karon ang mga pariseyo, hing reklamo pa diyon. Hing tugot lagi si Moises nga makigbuwag ang bana sa iyang asawa sa bisan unsang hinungdan. Igon po ginong Hesus, Gitugutan mo ni Moises nga magkigbuwag sa inyong asawa kay mamug-o. Pero di di na mo'y angay. Sa kultura, sa karaang mga hudiyo, mga isoon, o sa ubang mga nasod, sa tungatungang sidlakan, kanang giingog ancient near east, ang baje ka ni Adto is usaka propiedad, usaka property sa laki. Ang mga asawa ka ni Adto, sa karaang mga hudiyo, why tingog? Why gahom? Why influence? Mga kaniad to, o asawa ka, di ka pwedeng mag o mga desisyon sa pamilya ang banaragyod. O magbaligya mo mag mga yuta, mga inheritance, mga kabilin, di ka pwedeng magbuot-buot asawa ang banaragyod magbuot ang bana ay magabuot ka Kinsay, pangasawon o minyuan sa mga anak. Ang papel sa asawa o sa baji kaniadto sa ilang panahon, kanarag yung paghatag o anak sa imong bana. Pero dyan mo dyan kailain nga papel kay property ka sa imong bana. Unya diha sila inaandan ka ni nga kustombre nga gitugot ni Moises, mo din ni sa ebanghilyo karon nga ang bana makabuwag sa iyang asawa sa bisan unsang hinungdan pinaagi lang sa paghimog suwat sa pagigbuwag unsa may buhaton pananglitan ang bana gusto makigbuwag sa iyang asawa kaniadto mukuha ra nang papel bisa gamay nga papel jay isa nang suwatan mayon si nga sukad karon magbuwag na ta kaya ang imong bilbil mura nag-impilya o baboy nga ihawon ipakumo to sa isang asawa ang papel. Unya ipasertify to sa ilahang village chief, murang murang kapitan na to. og O mapamatunaan sa ilang chief nga ang agi-agi o handwriting sa bana, wa na laing koskos -kos, balongos, buwag na mo. Luoy ko na mga baji kani ato. Pero ang mga asawa, dili pwedeng makaingon-ana sa ilang bana. Ang bana, raymuhi mo, suwat sa pagigbuwag Inighuman atong mapamatudan nga di nagyod gusto ang bana sa iyang asawa, ihatag tung suwat sa pakigbuwag, kuits na. Muning giingon ni sa Ebanghilyo karon, Gitugo tong Moises kay mga gahi, mag o, pudi pwede dyan nang buwagon ang magtiayon. Karong panahuna mga igsuon, dagang hagit ang kinabuhi ng minyo nga makaguba sa panagtiayon. Primero karon nining modernong kapanahunan kanang dili na magkadungan kanunay. Sa karaang panahon ang mga magtiayon kasagaran mga mag-uuma. Mo na magdungan sila katog, magdungag mata, magdungan og trabaho sa uma, kanunay sila magkujog. Karon sa atong modernong kapanahunan di na ingon ana. Kay lain-lain na mata mga trabaho gimbuhaton. Usahay ang asawa mo'y mag-overtime sa opisina, sa eskwilahan, mo nakatug, nagbana. Hindi, hindi kaadlawon, ang bana na po, ang musajogikan, natug pa po asawa. Dili makadungan o kaon, dili makaistorya-istorya, di makadug, gani hapit. Daghan ka dyan mga magtiadzon karon ang di namang gidoog. Mas idog patong cellphone o charger o katong Adaptor sa iyang bana. Nindot ang panagdog sa magtiayon. Kay gituyo na nga magdog ang magtiayon aron malawman ang ilahang panagsuod o ang ilahang physical o spiritual union. Kamu mga minjo ani pa ba mo? Pasig idog ng mahalong nga ito eh. Yung mahalong iro kaysa inyong bana. Ayaw kalimtik dog na inyong bahana. Dagha mga magtiayon, hindi na mga gidog na mga ginihingo na ako nga ah, sa kutig dog, father. man malaman magbogno. Mutong regalo na ko sa akong ugangan nga queen size nga matrimonial bed. Ahong ipagabas. Ahong ipatunga. Ang ko higdaan ng double deck. Akong asawa diya sa ibabaw. Ahong bana na radyo sa ubos. Ahong ipatauran sa barbed wire. Patauran sa nag alam re arway makatabikong. Pait ni azun nga di magadug. Nga naman di ha sa panagdug, maghibaw anay mo sa'y mga nanghitabo sa inyong kaugalingon. Ini makadlawon, mag-istorya-istorya mo, magtiazon ka sa mo, makamata. Mag-istorya-istorya mo sa plano sa inyong pamilya. Inga na, tohong nanay, uktatay, magdug, tuto sila. bisag mag-away sa litibok adlaw, ini kagabi magdog na ni kaadlawon magistorya-istorya sila. Makadungo gumi mga bata kay among bayso nagamay ra makaadto bahay kubo ra usa ra may sala. Ang sala mo po'y komidor. Magistorya-istorya sila makaadlawon. Moingon tong nanay pahabawi na na atong bu atong anay kay nanguwag na na pag-adong. Makasuot sila mga bata mag ilang istoryahan. Muna ay usa ka mga kuwang ron sa kinabuhi nga minyo. Di na magidog ang magtiayon. Mga bisag matiguwang na kinhanglang usara doon matrimonial bed, mga magtiayon. Bisag baho na mong upos, dogi hapon. Kay idugukan ka na sa kaminyoon. Kay nasa ibanghilyo karon dili mahimong buwagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Ikaduha, sa panagtiayon naaunta ang gitawag og mutual self giving maot sa panagtiayon bana og nga mag boyboyanay pamog kinsay dakog sweldo kinsay gamay maot sa usa ka magtiayon nga magbalansehay pa mo o kinsay gikan sa pamilyang datuon o kinsay -gikan sa pamilya nga igo-igo ra maot sa sa ka kung magboybuyana iba mo o kinsay dakog income o kisagamay gamay og income kay tananin niyo hinaguan tananin niyo kasamok tananin niyo tanan niyo hinaguan tananin niyo sakripisyo tananin niyo kahago og pagbudlay para gina ninyo duha og sa inyong mga anak samot na ang magtiadjon magbahin o kanon magitahay og sudan una inyong bay mura nag airport na ay mutugpa at apoy mulupad nga aeroplano. Him, timan i nga sa Ibanghilyo karon giklaro sa itong ng Yeso Kristo nga dili mahimong buwagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Tinuod sa, tin sa kinabuhi, daghang tintasyon. Bisag mga minyo na mo gihapon mo sa ubang mga binuhat bisan og mga minyo na mo kasado na mo mo appreciate gyapon mo sa uban nga mga binuhat nga mga gwapa, mga gwapo, mga maayog lawas mga maayog kutis pero importante mahinungdanon nga naapod ang pagpugong kay dili mas tanang higayon nga tanan atong gusto ug kailibgon ato nga paundayonan ato nga ihatag kinahanglan kamao kitang maniid o kamao kita nga magmatngon ang pamilya o ang panagtiayon mo idugukan sa simbahan. Kung maguba ang pamilya, maguba po ang simbahan. Kung maguba ang simbahan, maguba ang katilingban. Ipahinumduman kita nga kung unsa gani ang labing mahinungdanon diha sa ato nga pagpuyo isip magtiayon, ipadayon ka na. Nobody is a perfect husband. Nobody is a perfect wife. Pero kung kamong duha nga magtiayon kahibaw mo unsay makalipay og makatabang ninyo paningkamot nga di mo makasa sa inyong kaminyoon. Kay sa Ibanghilyo karon ingon aginong ginong Heso Kristo, kinsa katong mangitag lain, nga dili iyang kapikas, nakasala, o naka panapaw. Hinaot nga ang Ibanghilyo karon magkapahinumdom, labi na ninyo nga misulod sa bukasyon sa kami niyoon. Unsa kasagrado ang inyong gisudlan, o sa kabalaan ang matang sa kinibuhi nga inyong gipili. Amen.